Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong isgutan nining adlaw Oktubre 26, 2025 ang atong morning devotional nga naguluhan, mga manulunda sa akong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. O nga atong teksto makita sa Salmo kapitulo 34 versikulo 7. Kanagingon, ang manulunda ni Yuba magapahalo na sa palibot sa mga nanghadlo kaniya ug magaluwas kanila. Karong adlaw ang langitnong mga mensahero nagalata sa gitas-on o gilapdon sa tibok yuta, nagapangita sa paghupay sa nag-uol, sa pagpanalipod sa dili mahinulsulon, sa pagdaog sa mga kasing-kasing sa tao ngadto kang Kristo. Dili kita makita kanila sa atong kaugalingon, apan anaa sila uban kanato, nagagiya, nagadumala, nagapanalipod. Kini nga mga manulunda sa kahayag nagahimo og usa ka langitnon nga klima palibot sa kalag. Nagapaibabaw kanato ngadto sa dili makita ug sa walay katapusan. Dili kita makita sa ilang mga forma uban sa atong natural nga mga pananaw. Pinaagi lamang sa espirituhanong mga mata nga makahimo kita sa pagsabot sa langitnong mga butang. Ang espirituhanong idulongog lamang ang makadungog sa huni sa langitnong mga tingog. Sa balik-balik ang manulunda makigsulti uban sa tao sama sa pagsulti sa usa ka tawo ngadto sa iyang higala og nagagiya kanila ngadto sa mga dapit nga walay peligro. Sa balik-balik ang makapadasig nga mga pulong sa mga manulunda nagpalagsik sa naluya nga mga espiritu sa matinumanon og nagadala sa ilang mga huna-huna ngadto sa mga butang nga anaa ibabaw sa yuta. Nagatugot kanila nga makita pinaagi sa pagtuo ang puti nga mga bisti, ang mga korona, ang mga sanga sa palmera sa kadaugan nga maoy madawat sa mga mananaog sa dihang sila magpalibot sa bantugan puti nga trono. Maoy buluhaton sa mga manulunda ang pagduol sa gisulayan, sa nagantos, sa natintan. Sa walay kakapoy, sila nagabuhat tungod og alang ni adtong ipagkamatian ni Kristo. Ang mga manulunda sa kanunay, anaa kung asa sila mas labing gikinahanglan. Anaa sila uban ni adtong adunay pinakalisod nga mga gubat nga giatubang og ni adtong nagkinahanglan makigbisog batok sa pagbati og napanunod nga kalagmitan. Kinsang puloy-anan ilabihan nga walay kinasig. Ang langitnon nga mga linala gitudlo sa paghimo sa ilang ministeryo, sa paggiya, sa pagpanalipod, sa pagpugong ni adtong mamahimong mga manununod sa kaluwasan. Ang matinumanon nga mga tigpanalipod nagabantay aron sa paggiya sa mga kalag ngadto sa insakto nga mga dalan. Magampo kita mga kapaglaw. Dalaygon nga Dios Amahan, ikaw among ginadayi tungod kay ikaw man ang Ginoo nga gamhanan sa tanan. O Dios, salamat sa kamatuoran nga ikaw nagapadala sa imong manulunda mensahero nga nagagiya kanamo o Dios. Nagatabang kanamo Ginoo, nagabantay kanamo. O Dios, amo lamang ginahangyo nga ang among pagkinabuhi ikalipay diha sa mong tubangan ug labi na sa mga manulunda nga imong gipadala alang sa paggiya pagbantay kanamo. Salamat o Dios nining adlaw na sa among pagbuhat, sa among pagpanarbaho, ikaw magauban o mga proteksyon kanamo ug mahimo kaming mabungahon ug magbalang puso. Salamat ikaw sa mga sala sa ngalan ni Jesus.